Mayong hapon ng Mindanao, adlaw Miyerkules, Abril 26, tuig 2023. Ihatod namo kaninyo ang mga balita gikan sa nagkalain-laing lugar sa Mindanao. Ako si Dil Bartolaba ug kini a Brigada Mindanao. Usa ka amahana ang misuroy sa iyahang mga anak ang gipusil patay tungod matud pa sa gikatubang nga kaso. Para sa detalye, i-brigada mo Pearl Perez. Gilubngan og 8 kabala sa gituhang 45 kaliber nga pistola ang bagong gawas nga pineriso human nga kalit nga gipusil sa wala mailing nga sospitsado. Mga banang alas 9:45 antak na sa kagabion, Abril 19 samtang temporaryong nagpuyo sa iyang higala sa Barangay Santo Tomas, Loreto, Agusan del Sur. Giila ang biktima nga si Junel Joseph Cabugo Crisaldo lumulupyo sa Barangay Bayugo, Madrid, Surigao del Sur. Sa pakihinabi ni CBN kang Police Captain Roberto Casison, hepi sa Loreto Municipal Police Station nga Abril 11 nahidangat ang biktima sa mga lugar alang sa pagbisita sa iyang tulog kaanak. Gikaingong dunay at tulog kaanak ang biktima sa kanhing ka-live-in partner niya nga ana-ana sa gawas sa nasod. Tungod kay lugar sa kanhing ka-live-in, hinungdan nga nihangyo kini nga makabanding ang mga anak niya. Hinuon na gitugutan sa kanhing ka-relasyon nga magmintener o pipila kaadlaw alang sa iyang mga anak. Pagka Abril 19, dini na nakadawat og impormasyon ang biktima nga dunay nangita niya. Gibaliwala lamang sa biktima ang pahimang noog pagkagabi. Dini nga dunay kalit nga misulod sa gisak-an sa biktima og gipusil sa mga dagang higayon nga miigo sa likod og dughan nga bahin. Lalidayong misibat ang suspect sa wala matino nga direksyon. Kahinumduman nga napriso ang biktima tungod sa pagluba patay sa duha ka mga nagpasidan-an niya tungod sa selos nito Marso 21, 2010. Nagtago pa kini og 11 ka tuig sa probinsya sa Samar og sa nakalabay nga tuig na dakpan kini Pebrero 24 sa poblasyon Loreto, Agusan del Sur. Usa ka tuig lamang kining napriso og nakapiansa nito Marso 24 ning tuig alang sa temporaryong kagawasan. Kini si Brigada Perla Perez in the heart of a changing lives, Brigada News. Midangup na sa kapulisan ang kontrobersyal nga si Yellow Girl, biktima sa pagpang-hold up sa Midsayap, Cotabato. 200,000 pesos ang nakuha sa maong hold upper. Ani ang report ni Eva Molina, i-Brigada mo. Pendo siya doon na, kira. Midangup sa mga otoridad sa Midsayap Municipal Police Station ang inilang vlogger ug nahimong kontrobersyal human matod pa na biktima sa robbery holdup dito sa Barangay Tugal, Midsayap nga sakop sa Special Geographic Area sa BARM. Sa gipost sa social media ni Bay Naifa Abid sa mama o mas inila isip Yellow Girl, pinaagi sa iyang page nga Kala Yellow Vlog, gibutyag ni ini nga mukabat sa 200,000 kapisos ang cash nga natangag sa matod pa duha ka mga suspetsyadong tulisan. Matod sa Midsayap PNP, pinaagi kay Midsayap Municipal Police Station Chief Lieutenant Colonel Rolly Oranza. Padayon nilang ginaimbestigahan ang reklamo ni Yellow Girl. Matod ni Oranza, wala nakatugma ang gibutyag nga impormasyon sa reklamante tungod matod pa sa biktima na itabo ang hold-up incident sa Barangay Tugal nga usa ka layong barangay sa munisipyo. Apan sa aktual nga nahitabo, wala pay 8 ka minutos anaana kini sa poblasyon area. Ginakumpirma pa usab sa kapulisan ang 200,000 pesos nga ginaklaim sa biktima nga natanga gikan kaniya sa mga suspetsyadong tulisan tungod kay una ni ining nabungat ngadto sa PNP nga 95,000 kapisos ang nalabni gikan kaniya. Mupauli na unta ang biktima sa Midsayap gikan sa Dato Piang sakay sa tricycle apan gisundan kini sa duha ka mga suspek ug gitulis si Yellow Girl. Gipahigayon ang clearing operation sa kapulisan ug militar alang sa tulo ka mga barangay sa Maguindanao del Sur mahintungod sa nahitabong engkwentro tali sa mga rebelding grupo. Apan mga evacuees nagdumili pa sa pagpauli sa ilang puloy-anan tungod sa kahadlok nga subling mahitabo ang giyera. Ani ang report ni Eva Molina, i-Brigada mo.
Nagdumili paghihapon sa pagpauli ang mga evacuee sa Dato Saudi Ampatuan, Maguindanao del Sur, kinibisan pa man sa clearing operation sa militar o PNP dito sa encounter site sa Dato Saudi Ampatuan, Maguindanao del Sur. Nagtinabangay ang Maguindanao del Sur Police Provincial Office, 6th Infantry Division Philippine Army o Puwersa sa Special Action Force sa pagpahigayon o clearing operation sa mga barangay Dapiawan, Ilian o Madja sa Dato Ampatuan, human ang pipilakaadlaw nga enkwentro tali sa duha ka MILF groups, gipahigayon ng peace dialogue sa AFP, PNP, Council of Elders, Municipal o Barangay LGUs aron nga makabot ang ligong solusyon sa problema nga nanukad sa bangi sa duha ka magkaaway nga grupo nga pulos miyembro sa MILF. Magkatambayayo nga girespondehan sa AFP, PNP o LGU ang sitwasyon sa mga sibilyan o gilayon nga nanghatag o ginabang ang Bangsa Moro Risk Reduction and Management Council Rapid Emergency Action on Disaster Incidents o BARM Ready ngadto sa mga apektadong residente, samtang pipila ka mga apektadong pamilya ang mipauli na apan kapinlibuan pa ka mga individual ang nagpabilin gihapon sa nagkalainlaing evacuation centers gumikan sa kahadlok nga subling mahitabo ang engkwentro. Matod ni Provincial Disaster Risk Reduction and Management Head Amir Jihad Team Ambulod to, mihangyo ang mga evacuees nga magpabilin una sulod sa duha ka adlaw sa mga evacuation center tungod na hadlok gihapon sila nga mopauli. Report gikan sa Maguindanao del Sur. Ako si Brigada Eva Buhayan Molina in the heart of changing lives. Brigada News. Nasikop ang tulo ka tawo sa dihang giatake ang drug den na atol sa bypass operation sa mga ahente sa PDEA Region 12 pasado alas 6 sa gabi sa maong sitio Kolumbong, Barangay New Dumangas, Tiboli, South Cotabato. Giila ang mga sospek nga si Junriel Caballero, aka Tisoy, 34 years old, residente sa nasampit na lugar. Cyril Simpao alias Boy Boy, 29 years old, residente sa Puroka Maligaya, Barangay New Dumangas, sa maong lugar. Ug Reynaldo Relion, 42 years old, Tubong Purok Golden Shower, Ipil, Zamboanga, Sibugay. Duha ka gagmay o duha ka dagkong pakete sa gidudahang shabu, 500 pesos nga bypass money, cellphone o drug paraphernalia ang narecover sa operasyon. Sa karon, nagpabilin ang maong mga sospek sa kustudiya sa PDEA Region 12 ug pasakaan na ug kasong Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Narecover sa militar ug PNP sa Dato Saudi Ampatuan, Maguindanao del Sur ang mga himang panggiyera kundi nahitabo ang engkwentro tali sa giyera sa grupong MILF. Aniyang report ni Lizel Banga i-Brigada Mo. Nakaplagan og nabakwi sa nagkahiusang puwersa sa 2nd Mechanized Infantry Battalion og 2nd Provincial Mobile Force Company sa Maguindanao del Sur Police Provincial Office ang mga kagamitang panggubat sa lugar kun asa dito nahitabo ang engkwentro tali sa duha ka grupo sa Dato Saudi Ampatuan, Maguindanao del Sur. Matod ni 601st Infantry Brigade Commander Brigadier General Oriel Pangkog ang mga na-recover gilangkuban sa usa ka caliber .38 revolver, granada, magazine, compass, bandolier, canister og 81mm mortar ug upat ka canister sa 60mm mortar nga gikan sa magkaaway nga grupo nga 118 Base Command og 105th Base Command sa BIAF MILF. Gilayon nga giturn over ang nahisgotang mga gamit panggubat ngadto sa PNP EOD alang sa hustong disposisyon. Samtang gahangyo ngadto sa mga armadong grupo si Major General Alex Rillera, ang commander sa 6th Infantry Division ng Joint Task Force Central, nga ihunong na ang kagubot mugna sa magkaaway nga grupo sa Dato Saudi Ampatuan, Maguindanao del Sur alang sa kalinaw sa mga residente sa lugar. Matod ni Rillera, dili makonsidera nga usa ka kultura ang rido tungod nahimo kining hinungdan sa pagbaslanay sa magkaaway nga grupo. Kini si Brigadang Lizel Anion Banga in the heart of changing lives sa Brigada News. Luwas na nakabalik ang usa ka 15 anyos nga batang lalaki sa iyang ginikanan human kini gibalita nga missing. Isa ka semana ang milabay. Para sa detalye, i-Brigada Mo, Joseph Cabaluna.
Emosyonal ang mga magulang ng isang 15-anyos na batang lalaki matapos itong maibalik ng ligtas sa kanila. Matatanda ang may lumapit na mag-asawa sa impila ng 91.3 Brigada News FM Libak dahil sa gusto silang manawagan sa kanilang anak na isang linggo nang hindi umuwi. Ayon sa mag-asawa, umalis ang kanilang anak nang hindi nagpapaalam matapos masuwag ng kalabaw ang kanilang kabayo na naging dahilan ng pagkamatay nito. Dagdag pa ng mag-asawa na posibleng natakot ang bata na mapagalitan ng kanyang tatay kaya napagdesisyonan ito nga umalis na lamang. Umaga nang pumunta sa impila ng brigada ang mag-asawa para manawagan at sa kabutihang palad ay narinig ito ng mga kumupkup sa bata. Hapon ng araw na yon ay yaligtas na naibalik ang bata sa pamamagitan ng mga barangay officials ng Barangay Linaw sa bayan ng Dato Bla, Sinsuat. Ayon sa kanila, sumakay umano ng bangka ang bata papunta sa naturang lugar at nang wala itong matuluyan ay kinupkup na lamang nila ito ng pansamantala. Sa kaparehong oras nang marinig nila ang panawagan ay agad silang nagdesisyon na ihatid ang naturang bata sa himpilan ng brigada. Tuwa at luha ang sinalubong ng mga nangungulilang magulang matapos nilang makita na maayos at malusog ang kanilang nawalay na anak. Ito si Brigada Joseph Cabaluna in the heart of changing lives, Brigada News. Dugang pang mga balita sa pagbalik sa Brigada Mindanao. Naog tautang espiritu sa Kabadbaran City. Samtang ginapahigayon na ang Caraga Athletics Association Regional Sports Competition 2023. Para sa dugang detalye, i-brigada mo, Alex Mapoy. Nagbunga o kahadlok sa mga kauban ng atlita nga ni Salmot sa nagpadayong Caraga Athletic Association Regional Sports Competition 2023 ang itabong pagsulod sa daotang espiritu ngadto sa pito ka mga babaeng players sa gikatulgang classroom sa Kabadbaran National High School. Sumala ni Arthur Hamira, ang football event supervisor, plus mga player sa softball sa sekundarya ang gipangsudlan sa daotang espiritu nga nagpailang aliksa. Bisan unsa na lang matud pa ang ilang gibuhat, mapugan lang ang nagkisikisi og nagsaba-saba nga mga biktima hangtod gipabinditahan na sa pare sa Pilipinista ang lugar apan wala kini ni saler hangtod na ngay og pasaylo ang mga biktima sa nagpailang aliksa. Ayha pa kini ni kalma og nibalik sa normal ang mga bata kinsa pulos wala kasayod sa ilang gipangbuhat. Hisayran nga pipila ka adlaw adiser ang mga panghitabo na matikdan sa mga residente nga dunay mabati nila panahon sa gabi nga dunay tao nga manablig daw naligo sulod sa eskwelahan, dunay naglakaw-lakaw apan kung susihon walay tao og dunay panahon nga nagpakita ang white lady. Giklaro sa mga residente nga namuyo dool sa maong tunghaan kadto pa ang pinakaunang higayon nga dunay nasudlan og daotang espiritu. Ang classroom nga gikatulgan sa mga biktima ang kabahin ni adto sa menteryo nga karon ana na atbang sa eskwelahan. Gikan sa Butuan City, kini si Brigada Alex Mapoy para sa Brigada Mindanao. Duha ka balay ang nangaguba mahintungod sa kakusog nga ulan ug hangin sa Coronadal City. I-brigada mo, Jed Sebanes Gape. Duha ka panimalay ang partially damaged matapos ng matumbahan sa punuan sang kahoy bangod sa mabaskog nga hangin kag ulan sa Coronadal City. Nang ginpahayag ni Cyrus Jose Urbano, City Disaster Risk Reduction Management Officer sang Coronadal sa may interview sa 95.7 Brigada News FM Coronadal. Suno kay Urbano, isa sa barangay Rotonda kay isa man sa may barangay Namnamak nga panimalay ang suno pa natumbahan sang kahoy bangod naman sa mabaskog nga hangin. Gindugan pa ni Urbano nga gilayo naman nga mga ini nga nagresponder kag ginbuligan na nasambit nga mga biktima agud makuha ang mga sangasang kahoy sa ilang nga panimalaya. Wala naman sunupas ang may napagkita nga pilason sa among nga insidente. Kaangod sinilima naman kapanimalay ang partially damaged sa tinalikdan nga Sabado nga adlaw bagod naman sa mabaskog nga hangin sa may barangay Mabini sa Coronadal City. Ini si Brigada Jed Sebanes Gape in the heart of changing lives, Brigada News. Gidutukan na karon sa konseho ang Cagayan de Oro City Water District sa pagsulbad sa problema sa supply sa tubig sa tibuok rehiyon. Para sa detalye, i-brigada mo, Miles Ramos.
Itutukan karon sa Konseyo sa Syudad sa Cagayan de Oro ang pagsulbad sa problema sa supply sa tubig sa syudad. Kinihuman, gihatagan og higayon sa 20th City Council atol sa regular session ang COWD o Cagayan de Oro City Water District nga tubagon ang dugay ng reklamo sa mga residente sa pipila ka barangay sa syudad nga nakasinati sa problema sa tubig. Atol sa session, giangkon ni COWD General Manager Engineer Antonio Yang nga adunay 20% sa mga barangay sa syudad ang nakasinati sa problema sa supply sa tubig. Samtang ang buhatan sa COWD gapadayon ang medium term solution pinaagi sa localized development of water resources, pagdugang sa production wells o ang pagkonsidera sa tabang sa private water supplier. Gilakbitan ni Engineer Yang ang panginahanglanon sa pondo nga 1.9 billion pesos alang sa long term solution sa maong problema. Hinungdan nga nauyunan sa konseho nga suportahan og tabangan ang COWD nga makuha ang nahisgutang pondo pinaagi sa saktong proseso. Mao na siya akong gitubag ta kini nga sa unahan nga kung naa may proposal mo abot ato ka nang pag-estudyuhan as long as ana siya makahatag kayuhan sa kanan, why not, no? Pag hindi kita pa makahatag ng decision ka rin, wala pa man ako makita kung saan mga proposal sa ilang gusto mo ito. Samtang gipasabot sa konseho nga tumong sa pagpatawag sa COWD sa hawanan aron matuki, matabangan o masolusyonan ang maong problema. Dumduman nga pila na kabeses gipatawag sa konseho ang kadaguhan sa COWD tungod sa ubay-ubay nga reklamo sa ilang serbisyo. Gikan sa syudad sa Cagayan de Oro, kini si Brigada Miles Ramos. In the heart of changing lives, Brigada News. Gihimong tulay ang Alternative Learning System sa BJMP-10 nga makatungha subli ang mga PDL sigon sa Department of Education Northern Mindanao. Para sa detalye, ibrigado mo, Arniel Dablo. Nahimong tulay karon sa Bureau of Jail Management and Penology Northern Mindanao ang Alternative Learning System kon ALS alang makatungha subli ang mga persons deprived of liberty sigun sa Department of Education Region 10. Gibutyag ni DepEd 10 Regional Director Dr. Arturo B. Bayukot nga dako ang ilang utang kabubuton sa maong lakang sa BJMP 10 sa pagpanguna ni Regional Director Jail Chief Superintendent Cesar M. Langawin. Isip ang DepEd mao'y ahensya nga manguna sa pag-edukar sa mga katawhan. Nahimo kini nga usa ka mabulahanon nga programa sa BJMP 10 sa paghatag og dugang kaalam nga mahimong usa ka maayong individual ang mga PDLs agig pagpangandam panahon nga kini mahatagan sa kahigayunan sa balaod nga makagawas sa pasilidad. Positibo usab ang tubag sa mga PDLs din excited kini sa matag-adlaw nga pag-eskwela sulod sa custodial facility. Nakita sa mga magtutudlo nga uhaw kini sa kaalam nga angay nila maangkon taliwala sa nahitabo sa ilang kinabuhi. We are results driven in our partnership right now, especially that Cagayan de Oro, this partnership has in store of about 5,000 persons deprived of liberty. That's a lot to take care, no? But we are not withdrawing our interest because I think the BJMP has also more than 100 potential tutors, and the Department of Education has more than enough, no? In case we run short of teachers, we can get naman other teachers of ALS from other neighboring schools division offices. Because you know that our ALS is really delivered uniquely. It doesn't have to be in a classroom. It doesn't also have to be in the same assignment. They are moving, no? They can be moved. They're mobile. So we call even them mobile teachers, no? So I think whatever is the augmentation that would be needed due to the number of PDLs in that area, we can actually source it out from other divisions. Isayrang ang BJMP Northern Mindanao mipahigayon og mawasining tali sa DepEd 10 isip mahimong ALS providers ngadto sa mga PDLs sa Region 10. Gikan ing siyudad sa Cagayan de Oro, kini si Brigada Arnel Dablo in the heart of changing lives. Brigada. Mga personahe sa hanay sa 60th Infantry Battalion giawhag nga maningkamot pag-ayo sa ilang tagsa-tagsa nila nga mga responsibilidad. Kinigipanguluhan ni Lieutenant Colonel Meryl Sumalinog. Para sa detalye, ibrigada mo, Pearl Perez.
May pahigayon ng flag raising ceremony nga nagpasiugda sa paghatag og ranggo sa bagong na-promote nga mga personahe og sa paghatag og plaque of honorable service sa ang 6th Infantry Mediator Battalion nga gipanguluhan ni Lieutenant Colonel Merel C. Sumalinog, INFF Philippine Army Commanding Officer nga ito na sa 11 ka retiring mediator personnel. Dugang pa niya nga pahilipayan ang bagong na-promote nga mga personahe og gidasig ang ubang mga personnel nga maningkamot pag-ayo og magtinguha sa labing maayo sa tanan nila mga paningkamot. Ang plaque of honorable service nga gipresentar sa mga nagretiro nga mga personahe isip simbolo sa pag-ila sa unit silang bililhon nga serbisyo nga gihatag sa Armed Forces of the Philippines og sa Philippine Army. Kini si Brigada Perla Perez in the Heart of a Changing Lives, Brigada News. Padayon gihapon sa pagdawat ang Brigada Foundation Incorporated alang adto sa mga kabrigadang nanginahanglan og hinabang. Alang sa cash donation, mamahimo kining ipadala sa Kabrigada Foundation Incorporated Security Bank Account Number 0000378401 72 alang sa in-kind donations. Ipadala kini sa Brigada Complex nga nahimutang sa NLSA Road, Barangay San Isidro, General Santos City. Sa mga gustong mahimong Brigada Volunteer, pwedeng mudangop din sa estasyon o magpalista. Ang mga bata na hindi nakakakuha ng sapat na calcium ay maaaring hindi lumago sa kanilang buong potensyal na pagtangkad sa kanilang paglaki. Painumin sila ng nigari. Nigari, patak mineral. Mga kabrigada, aduna kita ipahigayong dugo para sa kabrigada. A nationwide bloodletting activity karong April 29, 2023. Adlaong Sabado, alas 8 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon sa Veranza Mall ground floor in partnership with Philippine Red Cross Gensan, Kabrigada Foundation Incorporated, o Brigada Group of Companies. Kita-kits, mga kabrigada. Mao ka na ang mga balita sulod sa 30 minutos. Gikan sa nagkadaiyang lugar sa Mindanao. Mga balitang gironda sa atong mga kabrigada. Sa makausap pa, ako si Dale Bartolaba in the Heart of Changing Lives. Ug kini a Brigada Mindanao.